Hala, walay mask. Ala, Andal ni Mayor. Kuy, mag-picture pa siguro. Nagitaan ng mga way mask. Uy, wala ka sa Madayaw, Mindanao. This is Glenn Magaliano. I am a photographer. And I am also in public service. This is Vlog ni Glenn. Please maglisod jud kag ingon og Happy New Year. Merry Christmas. Tungod sa nahitabo ba? Okay, so what's going on? Explain. Naata diri nagbisita sa 7 houses nga nasunog kagahapong adlaw. Diri sa Rigner, sa Panakan. Makasubo kayo ang panghitabo, no? But definitely manghinaota nga mapa-recover ang atong mga kaigsuunan nga nanghimong biktima diri sa sunog. Na diri ang grupo nato ron ni Congressman Vincent Garcia ug ni Konsehal Javi Campos aron manhatag sa ginagmang pamaagi og mga ayuda aron makatabo at least duha tulo ka kan-anan man lang sa atong mga nabiktima. So guys, adto na mo karon ang nasunugan diri sa mga Panakan. Kagahapon sila nasugod. Dili man ang host lang din isog kaayo. Ang sunog. Asa nga balay? Hello. Isa ka senior o isa ka special child. Tapos sila rin nabilin ma'am, wag bila yung murag edad ang butan ba nga kuwan. Kay ang inahan mo sa special child nan labada in taon ma'am. Tapos naon ta siya nakdalagita. Nilakaw pod, nilaag. So ang nabilin sila ng duha. Karon ang special child nagdula man o siguro nakakita ko siguro. Nagdula niya ang tungod niya ma'am kay foam. So dali na siya gidakop ma'am niya. Nasunog sila. Na wala ang Nakagawa katong senior dili pag intaon makakita sir. So ang gitang niya memorize naman niya no. Natingala do siya ngano init naman kay anti. Ano naman siya mapasok di makita na din sa Mary Jane na nang tingog pandig gunita niya din ibulok niya pagawas. Ay, may gani kay naluwas. Kay kung wala ba din mo kuyog ang bata. Diyan mo gawas. Asa man to sa nagstay karon? Nadi sa iyang anak. Kaya una, ang hinan po kitang balay yung isa, no? Ana apil. Simintuan ma'am. Namay CR nakababag. Kulong Robby. Ato ta dito sa kuan. Walang insist lang nako sa gumot to. Siya may naagod. Trabaho ko pagkitabo. Kabalo siya nako nara. Naihatag gamay si Congressman ug si Sir Javi Campos. Congressman Garcia. Kana siya sir Lane. What's up? Nawalig mask. Agoy, Mayor. Ang siri damage sa ng balay, eh. Pero may gani na kay nakuluwas dayon. Gamay ray ka. Kaya ko to think ha, is kinita ang ilang mga dalang. Too hard para sa mga fireman na Kapangitami din sila po sa mga kulbik. Na, nangita din sila glansang og bakal. Kapangitami din sa sinyang kulbik. Nang gagmay lang ko. Gagmay na bronze. Uda ko may makita. Gigol. Wala. Ayo na nailabti nang gitapok nako eh. Duwan-duwan tawo kamusti ko. Wala ba pa kung So, imo hang mama ang senior sa kasama. Dili ako ang kuan akong bayaw. Ano bayaw? Oh, kung bayaw niya. Di na ako pero ang tanong disable po na ako mo yung kauban. Usa may sakit ako nun. Kung kuan dito din ako dito pa likod kay sa kakuan mo bago dito na. Sound check, mic check. Pero wala ginakamot ko kung bayaw nga. Kuan ba sa puro? Kapag kita no, man makaklaro. Pero wala sa yung dulaan, makabalo to siya nga magkabit-kabit. Okay, mo tingog man. Hingok mo kay Tir. So wala lang siya, natigala lang daw siya, ano? Mainit ka daw yung tiil.
man siya, pag sarang niya, kung tayo man ron, singkit siya. Kay, kuwan, bayak po ito nga, time bayak po. Pangulan. Kuwan. Pagpat na rin. Ano lang. Sabi lang mo kapag-fix sa akin. Balay ay na ano, tulungan, isaw, wala. Makaiwan tayo nga, may ganit ito lang. Kaya pagtanan ako sa area, daghan nila kay balay. Kaya kung nakatabot lang siya, isa ka balay. Murag mo kapay, di pag-ayo ang sunog. So, may makaingon po tayo, okay na to nga, dito lang tutog ang sunog. Wala taningon nga, okay ang nakita mo sa inyo. Dili, okay. Ang nakita mo sa inyo. Trauma, yung katingon, silanin, yung mga anak. Much more katong kita-kita, ang mga din na hiyang siniganan. Pero, nato po sa inyo ha, dili na to basunod ang katong nabilin. Wala man to'y kagustuhan sila na sinagon. Wapoy buot, ang katong nagbuan. Ano ba? Mas nanay, maning kamot ko na makakahasag lang kagaling ng karta. So, tabangan, makikita na isa. Ano yung mong ihatag? Kamusta natin niya? Dili, gid ni makatugbang sa inyong panginahanglanon. Kung manghinaot ni makatabang isa, duha, at least man lang para makasurvive ka sa nila. Dali, magtawag tagi, mara. Kasi nanay, kung eat ka buwag. Kung eat ka buwag. Ako phone, natin sa phone. Katong nay, katong 8 kabuok mo. Kuha na ko. Di na. Ano lang, naman ka mang ses. Ang goto sa naman. Isa pa yan, makatabang. Giselle Gonzon. Ha? Ah, kasi ako rin mo to. Hindi na makakawalong sa pagkinan. Lolo. Edgar Hill. Okay ma'am, okay na. Ronaldo. Mahilom. Iya pak. Salamat. Salamat kayo ninyo, ma'am. Salamat kayo. Amen. Pag-ayon sa pinabuhi. So, unsa may istorya nimo sa katawhan about sa sunog? Pagbuan ang mga Diyos puro. A few moments later. Hello guys, na-rain. Ang cool gid kay lingit ba? Yes, dili na ulan. So safe na kay saka ni ulan. Oy, dire. Amo ko makasulod pa basta din sa ano makasulod. Dire? Hmm. Saka ulan no. Baka to. Suma Ito mo ulan. Ito na lang sa race at loy. So sa may message nimo sa pag New Year naman. Kanang mao gyapon makita gyapon ta og kanang baghari. Mao na to. Basta mo ito nga message. Mo di pulos. Mao na gyapon.